less traffic, less cars manggod pag Sunday, unya para maisa lang pod kay kung mutan-aw manggod ka siya indak-indak, humana na kapoy naman laag pagkaugma. Ang uban dili makatanog indak-indak kay gustos pamulak. Yes. So ana sila nga kung isahaw nato possible nga kung buntag mo laag, mulak na lang sila hangtod sa hapon. Kay para malahos na nila ba? Ang pangutana day friends og day abi, ma-accommodate ba nila ang tanan nga mga contingent from sa buntag o hangtod sa hapon? Yes. Batan contingent sa Pamula, indak-indak. indak-indak. And then sa hapon. Oo, yes, gi-plaster po na nila Radyo Mandong kay lahi-lahi man pud og Kay time. basig mabuntagan ta. Oh, kana lang pod. Oh, Pero pero dila ba holiday pagka-Lunes? giklaro ba yan nang? Babaya gyud ako pangutana ni tindog gyud ko ma'am, kanang daghan gyud ang utana ma'am. I-holiday ba ninyo ang Lunes, ma'am? Unfortunately dili man gyud. Importante kay na ang gidaghanon sa mga contingent. Yes. Murag ilang gilimit pod Radyo Mandong, mao na ang gina-verify although gina-finalize nila karon kung kinsa to mga pill, but ilahang i-make sure nga dili po nga na kadugay mahuman ang event. Oo. And usa pa sa mga maayo po Radyo Man Abi, Radyo Mandong, kay magdugang sila daghang bleachers and mga bangko. Nindot na. Maumanggod nang ilahang mga problema sa mga spectators ba, na spectators o nga. Kapoy ba magtindog? Oh, di ba? Bisan gani ginang mga media walay lingkuranan na. Walay lingkuranan. Inana niya, taas kaayo. Of course, ang sayaw, pila ba ka, di ko sure kung pila ka minutes. Diba, nasa mga 5 to 8 minutes. 5 to 8 minutes. Inana niya. Duha pa na kategory. Yes. Even ang floral float. Okay, tulo ka kategory. Daghan ba? Daghan. So, kana dali magtindog. Back to back din. Restriction sa mga members media. Nakastar pod. Akana ang i-plaster pa pod Radyo Mandong kay marag series of meetings ang ilahang ilusad karon kay para sa ingon nga maayo ang flow dagan sa kadayawan. And kagahapon pod gawas pod ni ana magbutang sila mega tent. Kato ibalik nila ang dako nga mega tent kay para kung muulan man or muinit naapod ay kasilungan. Sa San Pedro Square. Oo, mao may mando ni Davao City Mayor Baste. Unya ang securities okay na pod sa kana nga adlaw sa Domingo sumala ni Sir Angel Sumagaysay nga anaa sa 4,000 kapin ka mga miyembro sa security ang ipakatag-anaan ng adlaw lang.